Naduga nga nausab ang mga nakalas sa Negros Oriental gumikan sa COVID-19. Kinihuman namatay ang 75 anyos nga babay nga taga-barangay Poblasyon 2, Dumaguete City. Matod sa Provincial Health Office, na-confine sa pribadong tambalanan ang pasyente gumikan sa acute respiratory syndrome, critical pneumonia, diabetes, acute kidney injuries o chronic kidney disease. Samtang nalakip sa bag-ong 15 ka mga kaso sa lalawigan ang tulo ka mga frontliners nga nagpositibo sa COVID-19. Gilangkuban kini sa 26 anyos o 49 anyos nga mga babaeng nurses sa nagkalain-laing private hospital sa Dumaguete City ug sa 43 anyos nga midwife sa Rural Health Unit sa Zamboanguita, Negros Oriental. 83 na ka mga frontliners sa tibuok lalawigan ang nataptan sa sakit. Subay niini 740 na ang total cases sa COVID-19 sa Negros Oriental. Lakip ang 21 nga nakalas. Miabot na sa 613 ang nangaayo ug adunay 106 nga active cases.